Patay ang usa ka babaeng senior citizen samtang 24 ka mga pasahero ang samdan human na disgrasya ang gisakyang minibus sa Hagonoy, Davao del Sur. Ubay-ubay na matud pa ang mga naaksidente nga gakahitabo sa maong dalan. Ano ang report ni Argel, relator. Sa kuha sa CCTV 1:40 Miyerkules sa hapon, makita ang paghaguro sa mituyok na nga minibus sa Digos Macar National Highway hangtod sa milahos kini sa barrier sa Picas Lane ug milahos paubos punting sa usa ka kapilya sa Barangay Balutakay, Hagonoy, Davao del Sur. Gilayong girespondihan sa mga nagpakabanang residente ang mga sakay sa nabalintong na nga minibus o gitabangan sila nga makagawas. Gilayon silang giatiman sa responding ambulansya o rescuers. Apan palisuray ang pagkuha sa usa ka babaeng pasahero nga naipit ang katunga sa lawas sa tubangan nga bahin sa minibus. Nagtinabangay ang mga residente nga alsahon ang minibus apan pakyas nga makuha ang lawas sa babae. Gigamitan na kini og heavy equipment sa mga otoridad aron maalsa ang sakyanan. Apan patay na ang maong 62 anyos nga babae. Sumala sa Hagonoy Police, 24 ka mga pasahero ang samaran sa maong aksidente. Gilatas matud pa sa maong minibus ang center lane paingon sa norteng bahin sa Digos City gikan sa Santa Maria, Davao Occidental. So pag-abot dito sa Balutakay, nawalan siya ng control sa manibela kasi batay sa driver na tulas yung gulong sa likurang bahagi ng bus. Gikustodiya na sa Hagonoy Police ang bus driver nga mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to multiple injuries o reckless imprudence resulting to homicide. Wala pa siya'y pahayag. Sumala sa kapulisan, daghang ginagkong aksidente na ang nahitabo sa maong lugar. Busa buot kining maaksyonan sa mga residente sa lugar. Gani, niadtong June 4, usa ka bus ang nahaybol sa maong dalan. Sa totoo niya, matagal na kami nagre-request dyan ng mga signages and sa DPWH. So for now, dahil wala pa naman action, for now, nagpaplano kami together with the LGU, specifically the Mayor's Office, na baka maglalagay na lang kami ng checkpoint dyan. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.